Lapu-Lapu City Police mitataw nga samtang nagpabilin silang neutral kung way gidapigan sa isyu sa land dispute nga naglambigit sa Zyrena Mactan Resort sa Barangay Subabasbas Lapu-Lapu City apan ilang susihon kung ang mga armadong tao nga naka-bonnet ug nakuhaan og video nga pugsanong misulod sa resort niadtung Setyembre 25 sa hapon, mga gwardiya ba o mga goons. Mato ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nga kung mapamatud ang mga gwardya ang naasoy mga armadong tao nga pugsanong misulod sa resort, mamahimong mag-atubang og kasong administratiba ang ilang security agency sa Regional Civil Security Unit kon RCSU. Apan magdepende kini sa complainant kinsa nakakuha og video atol sa hitabo. Ato lang siguro itong advisean kay kung may complainant, manggihapon. Daw mailan na to sa video, pero dapat atong ihawag tong complainant nga pagpilo kaso against sa mga Blue Guard or security agency ng kinsa tong agency ha. Sa Pigasbahin, karon lang yung hapon, gisusi ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong ang naasong resort uban ni Acting Lapu-Lapu City Director Police Colonel Diane Agustin ug City Attorney James Saison. Human mahinabi ang mga abogado sa management nga maunay miduma karon sa resort, gilibot sa mayor ang tibok resort uban sa mga sakop sa task force nga tuyong giumol sa dakbayan aron masusi ang mga balay patigayon kung wa ba kini mga kalapasan.